Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Ay, apo ko, ingkanto man la iyawid day tainwang di jay turod inton malamwain. Awan mo't latararami din nyo, di na kayong taon. Unay lakat ti pa nagsungsungbat mon aya. Iyawat mo latan day ta binalseg di ta si dagmaw. Day talaga yan. At to'y ti binalseg. Day to'y ti pangmalukan ka eh. Anay. Nagbados ka nga ubingan na ya. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Nimbag nga oras yu tata. Aha. Agdamag kami lang kuma. Anya dayta, apo nga soldadaw. Damagan mi laing kuma no adda iti umok TNP ditoy. Nabayag ako, dito'y kabakiran. Itak lang ang mga dayta nga klase iti bilit, anak ko. Ay, jaka mo, anya aya nga kulay iti itlog na. Puraw ayawin no, batik-batik. Kanya? Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Ay, maragsakan ka. Napintasan di trabaho ko di abroad. Kumusta mo dun dahil sari-sari store mo nga di ta Pilipinas? Ay, kat nagbalidin ang grocery lakay. Ay na, nagsaya atin pa kayo. Kanday na ngay tricycle. Nagbalidin nga jeep lakay. Ay na, apaw. Nayahin ka dagita ngay upat nga nakta. Ay, limadan alakay. Anya? Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Apay mo, tanakayang ingpis, ti ginatang mo nga wedding ring. Baka sa mga agbay ito, Apay, nakasigurado ka nga agbayag di pa nagdinata. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Lakay. Baga niya kumarek, nga ulag na ka, no? Unay lakat ti panagsasao da magkangkan ba kahit na nagsakit na ngagsao. Di ka pa lakat tinukawan. Lakay. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Nay, may samot nga lalaki ti agdungdung awi ti talo nga pansyawn. Aguray ka man, tasit ka. Ay, paray. Ay, paray. Talumot nga pansyawn ti ingkadungdung awan. Wait, paray. Dagitoy asawa, dagitoy, paray. Anya nga itimpatay na day tamay sa paray. Nanganti uong paray. Natay. Natay uong nga makalasaw. Kaday tangay may kadwa paray. Nangan mananti uong paray nga makalasaw. Unay laki di mo tigas-gasat mon paray. Akaday ito ngay may katlaw paray. Binugbog ko paray. Apay ta binugbog mo paray. Madi na gaming kayat ti manganti uong. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Si Kajong, day taman lati ibenteng kasang wine. Di kan sa mo nag-isiskwilan baraw. Agad-adalak mo't atatang. Malaman nga raw. Lukatam man day talibrom. Takitag man no, agad-adal kang agpaisaw. Anya nga channel tatang. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya
Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Paring Ruday, among ka di nga ayan may katsidsidan mi amin at tumatayab. Agpaiso ayat, ibagbagam, pare. Uwan paray. Utno di bagbaga. At mo sa awan, pare. Nagkita abal-abal, kin ko raratit, sitsiday niyo. Simple lang da kita pare. Ha? Kung saan lang nga dito pare? Amin pa'y ang tumatayab nga insekto dito pinagayan. Aho? Di ka mamati pare. Kano madanon tuntel daw pare. Nga amin nga tumatayab kat masidan taon. Kayat mo sa awan, pare. Ultimo nga, helicopter, masidan. Pare. Naparte kan saan pare? Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Ay manong, sa gimano da ito'y tarong yo. Sa nga pulo day tadwa. Ha? Alam niya mo ten, kasanungay itan. May salang di ka sa pula. Ay amukon, si Daglatan da ita may isa. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Hoy, sika nga taga-banbantay! Bumaba ka dito balay niyo, tagsarita tayo tinalabat! Oh, dak kaya tumulong! Sige, no di mo kaya titumulong, tagtag-batak ni bakit mo! Ulay pay, madag kaya tumulong! Talaga nga, madim kaya ta, dagitimot anak mo, sinak tagtag-batay! Ulay, madag kaya tumulong! Kasta gaya ma, di mo kaya titumulong! Alat atak nagitipinuaon, tigawad mo! Ang kulay ka kalod. Tika lamang ang awon. Umulog ka kaludan. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Paray, anya turasain. Diyan ka mo. Laklakayan kan, di mo amaw, di aguras. Amo? Ang madajay punsyap jerilaw. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Don King, apay dagar aram ka kanyak ka, kanain ang regregalwan. Apay itakit sa anon. Anya, gapo nga regalwang ka pala. Kadatay mo't kasinsin ko, tinangi kasargang ka. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Ne, ada pasyente. Nakakutkutong kan madlaw ngagkakapoy launa yan. Doktor. Anya ti may ipay ko ken kakabsat. Doktor, pasukatak ko madag ito yung ngipon ko. Kaya't ko ang sukatan nyo, iting ngipon ti kalding, doktor. Ngipon ti kaldeng kunam. Buwan, doktor. Sana mabalin kabsat. Ken apay mo't ngay nga kaya't mo nga pasukatan ay ti ngipon ti kaldeng tagitang ngipon mo. Kasanumot, doktor. Nakanginginan iti bagas. Kaya't ko ang masukatan layangan iti ngipon ti kaldeng dagiti ngipon ko. Tapno, root layangan ti kana. Anya? Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Ay, bakay. Ilamang mo man lang, dahil lighter ka. Kaya mo nga sa unla, kaya kag sigarilyon? Saan? Dahil latan posporo ti aramatag. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo.
Pasahe. Nanang, pasayo, nanang. Dahil ne, datay pasahe. Apo nga konduktor. Daytay nga ibaboy yaw, nana. Ang pasahe tayo jayay. Ay, damagam akanya na anak ko no da pagbayad na. Sao? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Na kayong matagaya, mapo kapitan. Why, nakaumayak nanaw takayat nga kasarita. May panggapitan niya. Apo kapitan. May panggap na itaw, iti pa ng buras mo kanaw, ti bunga, ti papaya, dan tim nga remain. Di ka man laim pakadaan, nanaw. Kapitan? Nanaw, baraw, agnakam kamutan. Agkari kay takanyak nanaw, nga di mo ululitin, ti panangulim, tay bunga, ti papaya, niyan tim nga remain. Kapitan, jak may pasigurado. At dapat kami daridangan na. Nanaw. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Umunagan ay ta sumarunong nga pasyente. Doktor, Nay, agdardara da ita sa kabsat. wen doktor, nalansaan namin dito sa ka. Bueno, nesesita nga alaan ka pa iti impormasyon kabsat. So, anya ti nagan mo? Nato, Dok. Ay, wen, amok kabsat. Amok nga natudok. Ti nagan mo ti salsalod-sudak kabsat. Nato, Dok. Ay, tainagan mo ti salsalod-sudak. Ay, apo ay. Nurse, sika mo ti umaituyen ta damagin man lang na ni tinagan na. Wen, doktor. Balong, ano tinagan mo? Nato, madam. Nurse, enya kano iti nagan na dahil ta pasyente tayo? Nato, Dok. Ay na, agparehas kayo malaki din. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Dakkel nga talagang tinagbaliwam kanyak lakay. Apay mo tanak ko nam dayta. Nga sano? Sipod limang kay kan bimakita. Awang matan dagiti na sasamit nga saritam kanyak. Dayta lagayam ti kayat mau. Dayta oy. Kinday, asukar, tagapulaut, leche plan, anya pa ti kaya mau, chocolate ice cream. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Asinaw sinagpapudaw! Rumuarno asinaw tagsango kamay! Ha! Siya ti nagpaputok. Anya ti barikaw. Sergeant Antonio Dataw. Ay, sir! Nagpiksa, sir! Natatala nga! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Iti daytoy nga pakuntis kakabsat ket no asino man ti umuna nga makabalasiw iti daytoy nga nangalisan nga napunaw iti buaya ket iso iti mangaba asino kada kayo iti mayat nga bumalasiw. Daytan gagayam, di magustilaw, timbabsawan gagayam, nagpartakag langoy, asa de ganda yatadang, nakatadangan di magustilaw, iso nagayam itinangabak, asa gantayaw, kat interviewin tayaw. Ay, magustilaw, congratulations, sika itinangabak, tanabalasi mo tinangalisan nga napuno iti buaya, anya ti makunayaw, magustilaw. Ay, na po nga reportail, makita klada iti nangiduron kanyak, tag-tag batay. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Suel,
Madmadlaw ko. Sika nga kanayon iti maod o di nga sumsumrag dito yung opisina. Aminag, sir, nga siyak ti kalaladawan. Ang sulsuliti mo, sir. Anya kumay ti pang sulsulit mo, aber? Kinagpaisuanan na ka, siyak mo ti kasasapaan nga gawawin ti malaw. Aya! Istorya Tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Asino tinakag